Adlaw kids! Ako si Teacher Nemi. Welcome kanino sa ato ang Gen Z Online. Karon nga sa sitwasyon sa atong panahon, halos nabalik na ta sa dati. Katong naanda nato nga normal. Salamat sa Ginoo. Sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan na atimanon ang ato ang pagtuon. Ang ato ang usab kinabuhi sa espirituhanon. Mo nang natay Gen Z Online na kinahanglan nimo subaybayan ug i-share sa imong mga higala. Bata sa karong nga episode, adtong ubanan ng ato ang duha ka teachers, si Teacher Joy ug si Teacher Pressy. Makatabang kini aron mailhan nimo kung kinsa ang Ginoo ug kinsa si Jesus. Nganong kinahanglan nato buhaton na sundon si Jesus o unsaon nato pagsunod si Jesus. O bata, sa ato ang memory verse, daghan kitang makatun-an. Tungod kay tudluan kita ni Teacher Pressy kung unsaon pag-ampo o kamusta kita mag-ampo. Bata, ato usab sundon o sundan ang ato ang mga alawiton. Tungod kay kinahanglan usab kini sa ato ang kinabuhi. Labi na gid ang mensahe niini, pakatabang kanimo. Alang sa atong pagpadayon, ato kining sugdan pinaagi sa pag-ampo. Bata, makipag-istorya kita sa Ginoo. Unsa bang ato ang isulti o istorya sa Ginoo? Mao kining mga butang nga kung unsa ang naa sa ato ang heart. Kung ikaw dunay hangyo na ay mga gusto nga butang sa kinabuhi, isulti ka na sa Ginoo. Kung ikaw nasakitan, isulti sa Ginoo. Kung ikaw nalipay, isulti sa Ginoo. Kung ikaw nahadlok, isulti sa Ginoo. Kung aduna kay problema, isulti sa Ginoo. Sa tanang panahon kung unsa ang update sa imong kinabuhi, isulti sa Ginoo. Kung ikaw nahadlok, pangayog ka isog sa Ginoo. Kung ikaw na ay problema, na nalisdan ka sa imong sitwasyon o sa imong assignments, pangayog tabang sa Ginoo. Tungod siya, matinud-anong niya nagapaminaw sa tanan nga panahon ug nagatubag sa imong mga pag-ampo. Kung ikaw nagaampo lang isa ka beses, isa ka adlaw, bata, kinahanglan nimo batasanon ang pag-ampo tungod kay mao kina pinaka-paborito nga portion sa ato ang aside nga gustong-gusto sa Ginoo. Sama siya sa ato ang inahan ug amahan. Igsuon nga kinahanglan pud nato istoryahon. Bata, kabalo ka? Palangga kay ta sa Ginoo. Ug sa tanang panahon, 24 hours, sa tanang panahon, tibuok semana, tibuok tuig, dili lang ka usa mag-ampo. Sa tanang butang, unsa man ang ato ang plano, unsa ang ato ang sugdan, ato akin iampo. Magpasalamat usab kita, tungod kay siya, nagatubag ni ini. Atong i-fold ang ato ang kamot, ug piyong ang mata. Ginoong Diyos, salamat sa karon nga adlaw, salamat sa nindot nga panahon. Salamat nga nagapadayon kami sa amoang Gen Z Online. Sa karon nga episode, ikaw magauban sa bata nga nakikuyog ka namo karon. Sa panahon nga siya nalisdan, tudloi siya kung unsaon pag-ampo. Giyahi siya unsay buhaton, nagai siya og kaalam ug kahibalo sa tanang panahon, labi na gyud sa iyang pagtuon. Tabangi siya nga mahimo siyang buutan ug masinugtanon sa imuhang pulong, labi na gyud sa mga itudlo sa ni teachers karon. Pasabta kami ug tagai kami og kalinaw sa among kinabuhi. Ang tanan ni pag-ampo among ginatuohan nga ikaw magatubag niini sa tanan nga higayon sa ug sa maayong pamaagi. Salamat ug in Jesus name. Amen.
Mga bata, pinagani ka oras ng isa ka adlaw? Tama, 24 hours. Kiunsa nimo pagbuhat? Tingali ang iban ka nato, gakaon, gatulog, o naa sa kompyuteran. Mga bata, ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum kanimo kanako. Gaingon siya diris ang atong memory verse makita kini sa New Testament. Nagaingon siya diri sa 1 Thessalonians 5:17. Akong basahon sa Bisaya mga bata. Pag-ampo sa walay hunong. Unsa ba jud ang pag-ampo? Ang pag-ampo amo na ang pag-istorya sa Ginoo. O gusto sa Ginoo nga ikaw musulti kaniya kung unsa ang imong gibati o naguol ka o nalipay. Unsa man buot pasabot sa sising mga bata. Walay undang nga pag-ampo. Gusto sa Ginoo mga bata dili jud ka mag-undang nga maging-istorya sa Dios. Gani ang prayer ay ang sising mga bata nagasulti jud nga kinahanglan na adjud kay relasyon diha sa Ginoo. Kung ikaw bata nga wala pa nimo nadawat si Jesus, wala jud kay kapasayloan sa imo nga mga sala. Kinahanglan nimong dawaton si Jesus sa imuhang kinabuhi. Pero kung naa na Jesus sa imuhang kinabuhi mga bata, kinahanglan nga sultihan nimo siya kung unsa ang imong mga problema. Kung mga bata nagapahinumdum jud kanato. O sige daw mga bata para madali kag ma-memorize lang nato. Sayon lang ato ang memory verse karong adlaw. O sige daw bidungan daw kita. 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Usabon na pud nato. 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Sa pa jud mga bata. 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. O sige na, wala na kopya mga bata. Okay. Dungan, ready, go. 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Hello mga bata, ako si Teacher Joy ug ako magtudlo sa inyo karon og Bible story. Andam na mong manginang mga bata? Okay, very good kaayo. Si Jesus, naano po siya bago nga story. Si Pedro ug yung ubang mga tinunan naminaw pag-ayo kaniya. Ug ang story ni Jesus mahitungod ani sa usa ka babae ug naguol kaayo siya. Ug unsa kaya nahitabuan ni kaniya nung naguol kaayo siya? Ug karon mga bata, si Jesus nagsulti siya nga kaning babae anaa siya sa kalisod sa iya nga kinabuhi. Ug ang Biblia nagsulti nga usa siya ka biyuda. Ang buot pasabot sa biyuda mga bata nga wala na siya'y bana kay tungod patay na ang iyahang bana. Ito sa panahon ni Jesus mga bata, ang mga lalaki lang ang nagatrabaho, ang mga babae wala nagatrabaho. So kay wala naman siya'y bana, wala siya'y kwarta, dili siya makaprovide sa iyang mga panginahanglan. Wala siya kwarta, dili siya makapalit sa iyang nga pagkaon ug siyang panginahanglan matag adlaw. Ug labaw sa kanang anak mga bata, aduna siya'y kaaway. Nang permi nagasamo kaniya. Apan, ug wala ta kabalo kung kinsa ang iyang kaaway o ganun ginasamok siya. Pero ang atong nabalan lang, aduna siya'y problema nga dili niya masulbad nga siya lang. Pero naay usa ka tao nga mo'y makatabang siyahang problema. Usa ni siya ka maghuhukom or judge. Pero kini nga maghuhukom bata, ang maghuhukom dai bata, usa na siya nga nagatabang kung ang tao na ay problema, nagapaminaw sa imong mga problema ug nagahatag og mga advices. Pero kani siya nga maghuhukom bata, dili siya matarong ug wala siya kahadlok sa Dios. Wala siya taga-tabang sa mga tao nga adunay problema. Lahi lang dako kaayo sila og kalahian sa Dios. Og kani nga dili matarong nga maghuhukom kay ang Dios bata nanginano kaayo kanimo dili pares ani nga maghuhukom. Ang Biblia nagsulti sa 1 John 4 verse 8. Ato sang pagabasahon dinhi sa ato ang nga Bible.
1 John 4 verse 8. Kay ang Dios gugma, tinuod yun kayo mga bata. Ang Dios gugma o nagapanginano siya kanimo, okay palangga kaayo ka sa Dios o nailan ka sa Dios kung si kinsa ka, kay siya ang nagbuhat kanimo. Dili lang ikaw ang gibuhat sa Dios bata. Ang tanan butang diri sa kalibutan gibuhat sa Dios nga dili mabuhat sa tao. Halimbawa mga bulaklak ug mga sagot. Ang Dios nagbuhat anak bata ug nasayod sad siya sa imong sala nga imong ginaisip, ginasulti o ginabuhat na dili malipay ang Dios. Ang atong pag-abrihan sa atong Biblia sa Jeremiah 17 verse 9. Ang kasing-kasing malimbungon, labaw sa tanang butang, ug hilibihan sa pagkadautan, kinsa ang makahimo sa pag-ila ni ini. Nubuot sa pasabot batang atong kasing-kasing, ato adyong ampingan, ug ato adyong bantayan nga dili kita matintal sa mga kasalanan. O halimbawa sa sala bata, kanang mangawat ka, bisan piso lang na imong gitawat sa pitaka sa imong mama, sala na bata, magamay man o madako nga kwartan imong gikuha sa pitaka sa imong mama, sala na dili malipay ang Dios anak bata. Ug magsulti kag baka, mangati ka sa imong ate, sa imong kuya, sa imong mama ug papa, ug sa imong mga friends, dili malipay ang Dios anak bata, sala na siya. Ug tungod sa sala, nahilayo kita diha sa Dios. Apan ang Dios, bata, dili siya gusto mahilayo ka diya kaniya. O gusto sa Dios nga, aduna may sukod kaayo nga relasyon. Ang Dios, kay tungod gigugma kaayo ka sa Dios, bata, naghimo siya og pamaagi. Iyang bugtong nga anak nga si Jesus, no, gilansang sa cross, o namatay. Atong pagkabasahon diri sa 1 John 1 verse 7b. Okay, 1 John 1 verse 7b. Ug ang dugo ni Hesus Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Kung wala si Jesus mga bata, walay kapasayloan ang atong sala. Pero si Jesus wala siya nagpabilin nga patay. No, sa ikatulong nga adlaw, nabanhaw siya. Ug permi nato pagahinumduman yung mga bata, ang atong Dios lahi lang sa tinganis pareha sa dili siya pareha ani nga dili mataro nga maghuhukom. Kay gugma kayo ta niya ug andam siya kung magduol lang ta kaniya pinaagi sa pag-ampo. No katong byuda nga babae wala na gitabangan jud. No, wala gyud siya gitabangan sa judge. Ug nagbuol kaayo siya mga bata. Ug niuli na lang siya. Pero nakauna-una siya mga bata nga dili siya mag-give up. No, nag-agto gyapon siya, nagbalik gyapon siya sa judge. Lang istorya gihapon niya ang iyang mga problema. Hala, ingnan siya sa judge. Nibalik na pud ka. Di pag-iingnan na ka nga. Dili na ka magbalik sa kuha o mag-istorya unsa ang imong mga problema kay wala ko'y labot, no? Wala ko'y pakialam sa imo ang mga problema. Ug naguol kaayo ang byuda, pero nakauna-una siya nga ang judge lang yun ang makoy makatabang kaniya. Daghan siya ginaisip ng mga tao na kay kuan na do siya magpatabang, pero ang makatabang lang jud kaniya mauni kini ang judge. Ikaw pud bata, nga ang Dios naga-story ani, Jesus naga-story ani, kay para ikaw pod makatuon ta ani sa judge. No, kaning judge gihimo siya nga halimbawa ni Jesus. Nga bisan og kaning byuda, nga bisan sige siya og adto sitwa sa judge, wala gyud yapon siya nag-give up. Dapat kita ing anak pud kita mga bata. Kung ikaw pud bata nga ana si Jesus, sulod si imong kasing-kasing o gidawat na nimo siya nga imong personal na manluluwas, kinahanglan nga ang Diyos nga gusto siya makadungog sa imong mga apag-ampo. Isulti nimo kaniya kung sa imong ginakabalakan, ang nagakalipay kanimo o kana imong ginakagulan, imong ginakahadlukan, isulti nimo tanan sa Dios kay anaa siya nga anda maminaw diya kanimo ginaatiman kanya matag adlaw bata. Nag-story ani Jesus nga aron ang mga tinunan ni Jesus makabalo nga magsalig kaniya og permi mag-ampo. Ug silihang mga bata, ang judge adto naman pud balik ang byuda kaniya. Napulaan na sa pagpamino siya mga problema.
ug sa kaulahian mga bata, kabalo mga bata kung nausa. Gitabangan na lang yun siya sa judge. Kanisa maghukom, gitabangan na lang niya ang biyuda. Kaya napulaan naman siya sa pagpaminaw. Sa biyuda siya mga problema o sa kaulahian, gitabangan na lang yun siya. O, dako kayo ang kalipay. Kiningag dito, dako kayo ang katawa mga bata. O, tanaw niyo, dako kayo ang katawa. Yung kasing-kasing puno sa kalipay. Kaya gitabangan na yun siya sa judge. No, dapat kita, ang anak mga bata, dili kita magundang sa pag-ampo. Hantod tubagon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Kaya siya lang ang nasayod kung unsay makapamaayo diha kanimo. Siya lang nasayod, unsay the best para kanimo. O, si Jesus nagtanaw sa iyahang mga tinunan. No, gusto ni Jesus nga iyang mga tinunan makapalo magsalig diha sa Dios. O dili lang na siya mga tinunan gitudlo mga bata. O kanapot pinaagi sa Biblia, matun-an na to kung sa paano ta magsalig diha sa Dios. Mao na ang gusto sa Dios kanato, no? Gigamit niya katong judge. Di ba? Gigamit niya katong judge nga sa kaulahian gani nga nagtabang gani usa nila ka ang atong Dios nga nahigog makaayo ka nato. Makasigurado gyud ta natabangan ta sa Dios sa ato ang mga problema. Kung ikaw bata, kung wala pa si Jesus sa sulod sa imong kasing-kasing o wala pa nimo siya gidawat ni imuhang personal nga manluluwas, mao na ang pinakadako nga imong kinahanglan. Mao ang imong mga sala mapasaylo. Atong pagkabasahon diri sa 1 John 1 verse 9. Atong abriyan di sa 1 John 1 verse 9. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagtihimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Kini nga verse bata, na siya promise kanimo nga kung dawaton nimo si Jesus, may imong personal na manluluwas, o pasudlo nimo siya sulod sa imong kasing-kasing, mahimo kang anak sa Dios, o gagalimpyuhan niya ang imuha nga sala. O ikaw bata, dapat nga saligan din nimo si Jesus nga siya ra ang makapasaylo sa imuhang mga sala. O tabog siya magasulod siya diri sulod sa imong kasing-kasing, o tabangan kaniya sa pagbuhat o maayo. O aron makalikay ka sa pagbuhat o sala. O kana pinaagi lang pud nga kung ikaw permi ka makipag-communicate dira sa atong buhi nga Dios pinaagi sa pag-ampo. O karon ba bata, gusto ba nimo dawaton si Jesus nga imong personal na manluluwas o pasudlo nimo siya sulod sa imong kasing-kasing karong adlaw? Kung kana bata, makabuhat ka ana nga mao nang pinaka-importante nga desisyon. Kung kana imong desisyon bata, sunod sa akong pag-ampo, iduko ang imong ulo ug ipiyong ang imong mga mata. Sunod sa akong pag-ampo. Ginoong Dios, nagatuo ako na ikaw gamhanan Dios. Ginaangko nako na ako usa ka makasasala. Nagatuo ako na ikaw gilansan sa cross, namatay, gilubong, ug nabanhaw alang sa akong mga sala. Ginoong Dios, pasaylo ako sa akong mga sala, ug sulod sa akong kasing-kasing, ginadawat ikaw nga akong personal na manluluwas. Ginoong Dios, tabangi ako sa pagbuhat ug maayo nga makapalipay diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Hello bata! Teacher Mimis ba? Kumusta ang imuhang episode karon? Nag-enjoy ka ba sa ato ang alawiton? Sa atong memory verse? Kabalo na ba ka mag-pray? Pila ka beses mag-pray isa ka adlaw? O sa atong Bible lesson? Nindot yung paminawon mo no nga kung naagani